Mga so maglista ko karon sa among paliton dagto. Nainanok to ka dyan rin. Parang dagang hundoy yun. Kung may ipog. Ayo. Naimurag, di ka na ni Clarissa? Ay! Isa pa ni? Uy, sir, salamat. Ikaw pa yung negative. Salamat ka. Salamat. Wow, tagay just kuan. Agtagay dyan na aring among anggirinta. Action really pa ng espiritu. Nahubo man tanan. Lain man dyan malibang kayo pinahubo man tanan. Sakit ako nadawat nga imbitasyon. Mr. and Mrs. Dwight Nukalan. Hala, lami. Sikat pa pa Dwight, no? Ay, di sa laman na abrihan dyan ang gabi eh. Kung ani, wedding invitation, naghang best friend kaslun. Sa tanawa na doon sa setong papil, daan niyo si dyan kasal. Ngayon mo na makatang maninay dan eh. Murag road to maninay na mga mga edad karong mga panahon na. Agka nagkakalat-kalat kay pictorial mi ganinang dalton. Namuot kung under na dyan. Ikotong dagan oy. Bali kay di mag-ipok malibang siya kay pinahulbadi magsig pinahubo. Tibuok lawas man din. Nga naman. Buang na. Amdi ko mga brief. Ito, di ba naka-brief mo sa kapanan na ta? Hindi ba sumasapog imong lisik na na. Sapog. Kumbitay na. Ha? Sapog brief eh. Bali, para dapat ito imong kuan. Wala ka katula si mamutang ng mama. Ipanghipos na din nila mamag-bay ba? Halak Halak ka. pa. Bay? Arab ka latar ba? Ito kay mata nagbata. Okay na. Dinilhan na. Be. Kira na. Tana. Maglista ko sa kuan, maglista pa ko sa palitunan kay kanang ugnana dito magjama-jama nagpunit anja kanapit ang agato ang kwarta on a budget. Then abot to na kay maangayon may mapunit matinga na lang kay kwarta nga luwang nahurot man. Pagdapag kuan di ka na nay ikubag. Na ikubag dun sa kabinet kay erong way gasto lahi erong minjo na kay grabe na ko kadurong ka kuan sa ang budget kay daghan na gasto bitaw. Nanapad sa maintenance sa mga sakit. Kana din sa mga ikubaga. So mga hanggang pangtigo mga ikubag tos kapilit ang ipangsuod para og mga lakaw minami pamaliton. Di na magpalit-palit ka tag 20 ba sa pagdako ja agagmay tag 5 days nga sayang ba sa pud na nga ng mga kwarta matigom to daghan na ba sa pud to. Gimi nga ako mag-content jud pero sulod na laman og kaya ng ninja. Ano mga travel vlog gimingaw ko mag-promote bito tag lugar nga nagimingaw ko. Pero nag-enjoy po ko sa pagkainahan pagkakaroon. Mga daily life vlog sa alamat na pagkakaroon. Thank you for watching always. Bisa, may sleeper na akong nasuot. Uy, kinta ka ni. Wow. Lagan man na yung magbibi Dalton. Lagan man eh. Excited. Magatang bibi na. Adyan magud sa Cetaphil ning hamis-hamis sa gidsang mga butoy-butoy ba. Mag Cetaphil ta bahalag mahal. Way handa-handa kay mahal lagi mo sabon. Importante madyo palawas. Way mga sakit-sakit. Sakit ganis tanay. Nasakit ko. Laman sa gyapon gipugas ang lawas bisa grabing kapud sa ibakod gi pa mauwan nagang mga muscles. Karon na feel ba nabaghat naman siguro ko. Ang dugo ning kusog ban hinuon. Bis kay abi kog mahuman na kay buwa na ba jaron. Ning kusog bitaw hinuon na. Ja. Ubo lagi sipon madlo ko matakdan ring bata pero nakainom na ko antibiotics gabi eh. Gabi is so good. Ja, safe ra pud to sa akong pagpasuso. Nagkuan lay ko naganahan lay ko nga mopalit ko karon og gatas kay hang i-mix feed ni among suwayan ba okay ra man ang utanam ko speedya okay ra man di na makaya og full breastfeeding di kana exclusive breastfeeding di na kaya exclusive breastfeeding kay tungod sa magkuan gyapon ko kananay magpalpitit gyapon ko usahay tungod sa ang sakit mong hana lamang i-mix feed si baby mo palit rami ka ng gamay ra bitaw marang suwayan kay
paobserbaran ban sa doktor og okay ba gid ang tae yun na ning adyon ba siya. Agi advice ang mong doktor Similac or S26 Gold. Ubay. Kasi may magugos ah. Kora? Let's go. Si Undoy Magda sa bata kay bugat. Baklay. Buyag, bugat na buyag. Bibi. Na mag-double check sa tasdaan oy. Tara. Basket. Kani nalaman. Kanay pump. Gentle wash and shampoo. Mamanig mong gipalit na. Mahal ra ba ni libo? Unsa man niya? Lotion. Palit ko dari bahalag mahal. Para ra ho katorah kay na ingana. Uy, agbata, das Mercury drug, naglaag. Tarang Similac. Pero yung sudok, mas lami ko nog S26. Pero Similac, lami ko nupod ni. Mas mahal man siguro ng Similac. Man sila 0 to 6 months. Kani. Wa may S26 gold nga kuan. YS26 gold nga pang 0 to 6. Na siguro sa ato. Ba, basi na. Snacks. Hang na. Panghaplas. Hang? Hang. Ngani nagahaan. Nabuong na ko dito. Balik sa tagpan. Agad, now nakasuroy ko bay. Juningon na tong kuan. Dana juningon nga liwat na ho. Ay kan na to. Sige garin bal hinagpataloy. Liwat ni mo gyud. Lahi ra. Liwat oy. Ayan lagi na. O laki Laro man ka liwat kayo na. niya mga picture ninyo ba yung one video. Ah, lang. Picture take. Pila pa na kasi mana. Isang buwan na po. Buwan na di ay. Oh, buwan na. Waray ba no? Mo magbago pa tong Four ningan man. nag April 4 ba yan eh? Anak na. April 4 man eh. Mm. Kasulit gahi. Mga kagahi. Dari sa kidis. Suki mo na mong kidis. Bebe sagdalaman be. Gamma dito ko tro. Kami nagotro kadang bati. Uy ba? Depende. Normal ra ma'am. Normal ra. Hello, dani magkananan sa burus pa. Ani man si Dalto tikaon sa una. Libre. See you later guys, sinagapot sa balay. Kauli na mi guys. Agresibo mura na mi ilo. Mahal dahil si Tafil tag 500 plus dahil itong nga to kadakaon. Ag usa kay tag 520. Katong pangligo at katong lotion 568. Eh namata na mag-baby. So, abrihan ring koan. Invitation. Lami ra ba? Blue food, navy blue. Nice, baby blue.
Ay sabi, uy, peer sponsors dahil sa number 1 pa nakasuwat. Mr. Dwight Nukala and Mrs. Florami. Ginahanglan na po ito nag-isuot ni Mayo 20, Sabado. Dugay-dugay pa, makaan lang pas undoy. Naana may kaundoy guro ni Biblo. Bibi! Nupal kong ipikasin, kaya magbanjos ko sa ang bagta kay murag mamuipoy. Nani? Diya, basta lain ng lawas. Sipun ubo. Ang upod mula ba doon sa'yo, baghat na siguro ni. Ano siya ba? Wapo. Ayan, di pa itong style sa among address na agi. Itong kasal ni Gundoy. Palit ko ang mirinda kay grabing gutuma. Sita nga cracker kay nadyo tayo mong grabing katasa nalipong ko. Diyan nabughan ako sa girating plagot ni. Ni mao ni 580. Lotion isa. Lotion, face and body lotion ang isang palitan kay dry isang tiilo uy. Diya kare dia pangligo ni diya. Libo na ni kapining duha. Pero dugay na ni mahulog. 100 ml man. Dugay na ni mahulog. Pero dugay na dyan kay pilar pang kamay. Ramang kaadyo. Maram siya gipalit na. Diya, adaghanap palagi kang buko. Ning tinaw naman to das naging adlaw. Diya, gahapon o das ang adlaw siguro to. Ning kuha naman pod. Ning kuha naman pod kaadyo. Tingalay kuha naman kuha na pod. Nga, nawa naman ganito. Muna naman ito ka ng light yellow na gani color. Para na lang pong kuha ha. Tingabit ako dyan. Ito sa budget. Yan eh, toothpaste. Optic white man gamit sa veneers dyan. Kaya kaundoy. Plus up. Kuan man. 50% off man. May karang gipalit eh. Maka tipid ba? Dugay mo pa na mahurot ni dyan. Mara to. Ganyan palit kong haplas. Karang spray sa ilot. Nawa magudog kang gipalit na katong abon mo siguro ito nga whitening. Nawa, marado sa bahay, bagay sa'yo nagpunit. Susuway na lang ko na ring dark mark corrector sa Dove. Spray rin na. Nawa mo ko si tapil daris. Ato ang merkado dari kay tagsarami mo palit na nakarang mahalaman. So mag-arrange ako dami.